Gikalipay sa mga residente sa usa ka barangay sa Cabanglasan, Bukidnon, human giayo na ang dalan sa lugar nga dakong tabang alang sa ilang panginabuhian. Ani ang balitang barangay ni PJ de la Peña. Kini ang dalan kaniadto sa sitio San Vicente, barangay Canangaan sa Cabanglasan, Bukidnon. Piot ug lisod maagian. Apaning bag-o lang, halapad na ang dalan. Kini human nagpaygayon og road rehabilitation ug widening ang 524th Engineering Construction Battalion sa Philippine Army sa Mong Farm to Market Road. Ang 7.6 kilometers nga dalan giturn over na sab ngadto sa Cabanglasan LGU. Pag ma-open na namo ang kalsada, musunod-sunod na ang mga proyekto. Pag ma-open na ang kalsada, musunod, makita na to kaganina, magga-konkreto na. Ang mga programa, ang ilahang mga concerns, dapat nato ma-address. Ang proyekto kabayan sa whole of the nation approach to end local communist conflict sa kasundaluhan aron mapaabot ang mga proyekto sa gobyerno sa lagyong barangay, labi pa nga usa kini ka conflict affected area tungod sa presensya sa NPA. Ilabihan ang pasalamat sa mga residente sa lugar, lakip mga magtutudlo ug magtutunga tungod sa proyekto kay sayo na sila nga makaagi. Dali na lang sab madala ang produkto sa mga mag-uuma ug manindahay sa sentrong bahin sa lungsod. Salamat kaayo sa inyong tabang, salamat usab sa inyong panglantaw kanamo sa barangay Canangaan. Tinaot unta nga ang uban nga nakadungog ni ani nga tanan nga ihinsa sa gobyerno, pareha unta ani nga madawat namo ang kayuhan hasta ang mga project. Ako si PJ de la Peña para sa One Mindanao.